Katong nahitabo nga unang insidente nga babagan gyud ang ato mga Navy nga niadto sa pag-supply og pagkaon sa nang lugar dihang naatay barkong gubaon nga naay mga tao didto. Wa kalahos kay babagan ilugan sa armas nya ng mga putol pagitong tudlo sa usa ka Navy nato. Ang ilang usas mga rason wa sila makabuntog kay outnumbered sila, kay daghan kaayo ang Coast Guard nagdapag yung mga puspos at sa sundang bato nya sila dili allowed nga mogamit og armas na nakuha hinoong ilang mga armas kay outnumbered nya pila ra man to kabuk o matingin to kaabot og 30 kabuk ang miatake nila nya mga 8 ra kabuk atong mga Navy. Kamo 8 ra mo kabuok nya atakihon mo 30 kabuk kaya dili. Nya nagdapag yung mga sundang pospos nya imo kamot ra imong gamiton kaya dili. Di kaya surrender na lang. Sa unang pagbasa maunay gipakita nga sitwasyon, outnumbered ang sundao sa Jerusalem, sa siyudad sa Ginoo kumparar sa nagsingabot nga taga-Assyria. 185,000 fully trained and armed soldiers. Nya bantugan pagyud kay ning taga-Assyria kay purting daghanang mga nasod ilan ang gipangsong o gipanglaglag. Mao nang giingnan siya sa hari, ayaw na lagtuga-tuga diha. Giingnan sa hari sa Assyria gipadad-an og suwat. Ay na lang mog sukol-sukol, diretso na lang mog surrender kay kun mosukol mo unsa man gyud inyong dag-anan. Hurot gid mo. Ug kamo pay hari sa Assyria o sa Jerusalem kadto si nga nato o hari sa Israel si Ezekias. Unsa man mo surrender dili. Naara kay mga 50,000 ka mga sundao unya ni ay mosong 40 ka bantugan nga mga sundao 185,000. Unsa man surrender dili. Surrender dayon ana. Pero lahi ang gibuhat sa hari ni ngadto siya sa Ginoo. Didto siya ni surrender. Didto niya gisurrender ang iyang kinabuhi o ang iyang pagkahari o nangayo siya sa Ginoo o panabang o iyang giila nga ikaw Ginoo Dios gyud ka sa tibuok kalibutan, kining langit o yuta ikay gahimo ani, pero karon nag-away-away nami, pero kami ako anha gyud ko mutuo nimo, dili ko mahadlok aning usa lang sad sa imong mga binuhat. Hatagi ko sa imong panabang og ipaila nga kining akong gituhuan nga mao ikaw tinuod gyud kang Ginoo, dili ka pareha adtong mga Ginoo sa laing mga nasod nga ilang gisulo nga ilarang gipangsunog. Ipakita sa kalibutan nga ikaw tinuod nga Ginoo nga akong gituuhan. Ingon ana ang pagsurrender ni Ezekias, ang hari nga nag-ilas Ginoo. Unsa may nahitabo, nitubag ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, kanang hari sa Assyria dili na makasulod sa imong syudad, dili gani na makapaduol. Ug ato ginang hunahunaon unsaon guna pagbabag, no? Unsaon pagbabag anang portingilngiga mga sundao nga di kasulod, di gani kapaduol. Mao di ay kay pagkagabi giadto sa anghel o gipatay silang tanan 185,000. Pag ang hari na lay gibilin, pag matas hari pulos naman ipatay ang ako nga sundao, ni pauli ang hari. Unsa pa may kapuslanan ang magiatong sulongon
Mao na kung kita tingali sa tibuok Pilipinas, mudangop kita sa Ginoo ug magsubay sa iyang kabubuton, bisag kinsa pang nasura, bisag unsa pa kadako nga nasod nga buot mudagmal nato, pamatyon ra nas Ginoo. No? Mao sa nahitabo gyapon sa Israel katong sa Ehipto, Egypt, likay sila. Nya gigukod sila balik, puwerte gyapong daghana sa sundao sa ni Paraon, ni Pharaoh. Unya muatake nila, sila wa pa sila trained nga mga soldiers kay kuan raman to sila dito, mga workers raman sila. So simple ra kayong ilang abilidad sa pagpakig-away, samtang kadtong muatake nila, mga ngilngi gito kayong mga sundao ni Paraon, ni Pharaoh. Unya sa ilang kilid, Red Sea, dagat, ug muambak sila sa dagat, lamyon ra sila sa tubig, patay silang tanan, ug mosukol sad sila ni Paraon, anna samot na, mura ra sila piso nga kunis-kunison sa leon. Ana, unsa may gibuhat ni Moises, ni salig sa Ginoo, Lord, unsa may buhaton, sa simple ra kay na, why espadang gamito ninyo, patay naghurot inyong kontra. Ana, gitoy odra ang iyang kamot, ang sungkod ngadto sa tubig sa dagat. Nabuak na yung dagat. Nya nibalhin na yung tong kayo nga nagdilaab ngadto sa likod nila, gatamuwag na sa dagat. So adlaw ang sa side nila, nya ang likod ngit-ngit, nangatog ang mga parao, ang mga sundao Paraon kay gabi naman itog sa sila. Labang dayon nga itong mga Israelita. Sus, pagmatas mga taga Pharaoh, naan naman dito sa atbang, gukod sila. Pag-abot nga sa dagat, gipalapok sa Ginoo ang gianan, di nakatuyok ilang mga karwahib, ilang mga chariot, hasta sila lisod naglihok. Giingon dayon sa Ginoo, sige, naanaman na sila sa taliwa, porting daghana, murag mga hulmigas, ibalik og tuyod imong sungkod ngadto sa dagat, nibalik dayon ang dagat og sirado, porting pataya, purot gyud tanan. Why espadang gigamit? Nagailog ra bata sa dagat, patay dayon ang mga buangon ana dagat. Pero wa ta magtuos Ginoo, nisalig ra tas atong gahom, nisalig ra tas atong mga pamaagi kunuhay sa atong kinaiyang tawhanon, abilidad nga tawhanon, samot na gyud og atong gibutangan ang atong kinabuhi og daghan kay mga sala. Wa ta magsunod sa mga pagtulun-an sa Ginoo, patay kita diha. Makunis-kunis kita. Muna manghinaot ta nga kita din sa Pilipinas nga mga 80% more or less Katoliko. Puy-an unta ni natong pagtuo ha. Ug unsa man ang pagtuong Katoliko nga atong angay gyung batunan, unsa may iyang mga buhat, matud pa ni Hesus, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan padong sa langit. Kay ang daan sa impierno lapad og sayon, pero ang daan sa langit sigpit og lisod. Nya unsa man ni siya nga daan padong sa langit nga sigpit og lisod, ang pagbiya sa sala. Gilingya imong tupad, ing na sayon ra bang biyaan imong sala? Na sayon ra? Unsa maroy sala nga paborito nimo? Sayon? As a nation, ato na lang ning i-mention ang mga nag-una gyud nga mga sala nato nga mga Pilipinos. Una, graft and corruption. Recognized na kita nga kita usa sa mga top 5 tingalita sa graft and corruption. Sukad pa na nag-eskwela kog high school, kadungog na ko ana nga sa ranking sa mga kurakot kaing mga leaders sa tibuok kalibutan sa mga nasod, usata sa top nations or natas top 10 karon top 3 naman tingalita. Nag-anam naman tagka-bright. Ako sa una sa overall
Pag first year nako, first grading, top number 37. Pag second grading, murag top number 21. Pagka third grading, top number 13. Pagka fourth grading, top number 7. Malipay mo ana, og inahan mo, dili. Sa una, sa graft and corruption, top number 10 ta. Karon to natas top 3. Malipay mo? Unya, ikaduha nga kuan nato dinhi, ni anato ang daghan kay mga smugglers. Musmagol aning atong mga goods, aning mga imported nato nga mga goods, si smuggle na nila. Unya, drugas. Smuggling sa drugas. Wa man gyud drugas nga. Di man sa na-smuggle dang ubang drugas kana dai nas drugstore. Kana mga illegal drugs. Kusog kay tana dinhi. Dako kay nang sala mo na suyop yun to the max. Drug addiction karon ni baha na sad kuno. Na ilang mga data pangutan-alan ning atong mga opisyal sa gobyerno, tinuod bang nagbaha, pero sa balita nibalik na sanang tagpila ka milyon ang na-intercept, pila ka tawo na sanang kita na sad ta diri sa atong palibot na nay managsigig. Bahas-bahas hangtod buntag. Wa may laing gibuhat ana. 90% pulos gyud na mga buangon na nasa dron. Mga batanon, wa nay hunong, siging lakaw, magpinusilay pa usahay. Ana, nanay na nasa dibalik na sad ang mga tulis, kabati na sa tahapit kada adlaw, gitulis, ana, gipatay, ana, nasa dron, nibalik na. No? Nya, mahunong ka ni nato, Pilipinas. Kanilang sang duha. O kita sa dinis Pilipinas, kusog kay nato kining dumot sa mga politicians. Kana bang dumot to the max. Mga selfish kaayo ang ato mga politicians. Hinon, apil na sa ming diri simbahan, daghan sa mga pari nga selfish. Kana bang ang kaugalingon ra gitanaw ba? Ana. Mo na nga niingon si Jesus diri, o gusto niyong sulbaron kining tanan nga mga krimen o kining mga problema sa sala nga ning baha sa atong kalibutan, matud pa niya, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Kana bitang mo buhat ka ngadto sa uban, unsay gusto nimo nga ilang buhaton nimo? Gusto ba kang patumaron og drugas ang imong anak? Ha? Gusto ba ka nga mangawat or kawatan ka? Gusto ba ka na? Ayaw pangawat. Gusto ba ka nga mamakak gina kanunay ang imong isig katao? Bakakan ka? Ilad-ilaron ka? Ang ilang termino anak karon sa atong social media, mabudol ka? Kana bang pasaligan ka nga united kay me, unya magbuwag ra day at the end. Di ba? Common man na nato bisan din simbahan. Sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanako. Kiss-kiss dayon, pakpak pang mga tao, inighuman dayon sa kasal, damtag pila ka tuig tuan na nagbuwag na. Kusog ang magbuwag, din arba mananghid. Amo mo sa nakaron. Ana. Nindot kayong pasalig, panahos kumpanya, kay maghiusa gid mi, paras kalambuan sa nasod, magtandim gid mi. Wada nga tig tulo ka tuig, tuan na, nagbuwag na. Nga, mga bakakon. Kaya nga naman, selfish man, interest, ang gihuna-huna. Kanusa man ta maghuna-huna sa kaayuhan sa uban. Matod pa ni Kristo, love your neighbors as yourself. Muna ingon siya, do to others what you want others do to you. Haron mahusay ta. Og di ka gustong tamparoson, ayaw pa namparos. Og di ka gusto nga kurakoton, ayaw pa ngurakot. Og di ka gustong bakakan, ayaw pa makak. Og di ka gustong libakon, hunong sad sa pagpanglibak. Di ba?
Ug di ka gusto nga luguson, ayaw pag siksi-siksi diha. Pakita-kita ka ng hapitanan, gamay na lang kay gitongtong, unya gripon ka, dayon kag reklamo. Buangon ka. Tabuni, haron wa nay daghan, ayaw na mo pag prostitute, tungod lang anang kwarta. Prostitusyon. Nya kada mga porn. Nganong di man gina makuha sa atong gobyerno kanang internet nga mahog ra man gina makontrol ra man gina nila diya sa atong unsa na nga nang control sa social media, NTC ba na unsa nang kuana. Pwede ra ginang i-ban na nila nga wa na ginang porn, di gina musod sa atong network diri sa Pilipinas. Pwede ra gid unta. Uban ganing nasod, labi na ka na mga istriktong nasod, ang ila ganing news dito hasta tanan ang musod ang ila ra gyud. Di ka kakita madto ka silang nasod tan-aw kag TV, ila ra gyud tan-aw kag lain nga mga channel, wa gina dito ana nya naa gani makasud nya mulapas og jutay sa ilang kon kay paspas man kay ilang monitoring, mulapas og jutay sa ilang standard, cancel dayon. Pero kita dinhi sos nagbaha mga bata nato, mga batanon. Mao na maghimo-himo tag divorce bill, kay ang divorce bill kuno solusyon sa nagkabati nga kahimtang sa kaminyoon. Unya ang mga porn og di na ihunong, mao man ay dako kayong hinungdan nga nagguba ang atong mga kaminyoon. Kay ang mga nagminyo nagtinukangay na mandaan, mga buntis na mandaan, wa naman tong purity, wa naman tong love. Ang last man mo ilang hinungdang nagminyo, mabdos na ko maong nagminyo ko, nya inighuman din file dayong divorce tungod kay napugos ko pagminyo kay mabdos na ko. Nganong na mabdos man ka kay nagsigimig tan-aw og porn. Unya pag sig tan-aw og porn, uyapan mi pagkita namo, pulpog dayon. Unya og di na natukwaon nga mao man ay cause, ang sala man gyud makaguba sa kaminyoon, ang sala mo'y makaguba sa atong unity, ang sala mo'y makaguba sa atong prosperity. Kuhaan ang sala nya divorce mao'y solusyon. Istoryahe tanawa ko na agud ang mga nag-divorce, nawa ilang sala, nag-divorce na saglain. Kay paghuman sa ilang divorce nakikita na saglain. O niya ang imong sala, kanang imong pagkaigihan, kanang imong kanang selfish, nawa di ay pag abot ta sa bago, agamay ang ligas, divorce na sad. Mo nagasigi na tabok-tabok hangtod mo abot nagkatulo, kaduha, kalima, maka-divorce. Luoy kay tanan. Huna-huna ako ng imong kinabuhi, lain-lain imong partners, imong kinabuhi, dryness. Nya kadto mga bata nga inyong produce, dryness pod lang kinabuhi, nabati ang katilingban mo nang nisaka og maayo ang atong mga depressions ug ang atong mga hikog sa atong mga katawhan, labi na sa mga batan-on karon. Kay ang sala mao na si Kristo siya sud mo sa sigpit nga ganghaan. Unsa man ang sigpit nga ganghaan? Ang purity, ang holiness, ang love, constant love, nga bisan to your enemies, love them. Kamo, ako lang imong tisting-tistingan ini ginagmay, palit lang mog slot kanunay. Bisag kada lang yun simana, palit mog slot. Unsa man, sayo na, lisod. Oy, tubag. Kaysa igasto na ninyo sa swertres, igasto na ninyo sa pamalitan ng mga bagong gadgets, pamalitan ng mga bagong sandals, nag-awas-awas lang ng inyong mga sandals diya sa inyo, mga sinina ang bago, ala perti ng daghana, galibog na kagunsay isulob, hangtod imo na lang paris-parison ang color sa buhok, ang color sa lipstick, color sa bag, kay perti na yung daghana. Nganong sigim kag palit ana? Ilis-ilis, ipalit na lang nag-slot. Usik-usik lang kasi imong kwarta, ipalit nag-slots, itabang na sa imong silingan. Unsa may sunod mahitabo, naaday nimo ang kalipay, naadayon ang grasya, magbaha ang proteksyon sa Ginoo. Unsa may ihatag sa Ginoo, na gipasalig niya sa atong tubag sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. God will give us His protective care, protective love, protective power.
Nya kung ang Ginoo nay magsagang nato suma sa gipamatud-an diri sa unang pagbasa, wala ka nang hahanapin pa. Wala ka nang kakatak. Sana pagsulti sa Tagalog. You have nothing to be afraid of. Wala ka nang kakatakutan. Di ba? Kini siya daghan na kainig nahimo ang atong slat-slat nga nindot sa atong simbahan, sa atong katawhan o sa katilingban. Dinhi ta mo invest, dili ta sa atong self. Kay kung ang atong self atong tagaan, mabungkag ra gid ta, mga matay ra gid ta, naway pag-abot ngadto sa langit. O kay mao manay lisod ang paghigugmaay o pagtinabangay, musod ta. Kay inig aksyon na tugsod, ang Ginoo nay muagak nato, ang lisod mahimong sayon, ang sigpit mahimong lapad, o ang bugat mahimong gaan. Kay ang Ginoo naman mao'y nagsagang kanato. Manindog ta.